sibihanang tigpadangat sa kamaturan. Tigpalanog sa kabumuton sa katawhan ug tigpanalipod sa katungod sa mga nilupigan. Sa Cebu, kini ang DYRF Radio Pwersa 1215 sa dial sa inyong mga radyo. Katinawan sa pagtuong Katoliko. Tulumanon sa mga pangutana bahin sa relihiyon. Pagpadayag sa laing opinyon sa pagtuo. Bayloay sa nagsumpaking interpretasyon sa balaang kasulatan. Kini ang Katinawan sa pagtuong Katoliko. Ikson, mayong gabi niyata sa atong tulumanon ng atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay mga panultihon sa kaalam, non potest esse Deuteronom qui non subist veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan nga mulungtad kunwa sa kamatuuran ipasukan. Atong tulumanon katinawan sa pagtuo, atong sundan sa mubo nga pagampo. Sangan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos lang itong amahan, pinagi sa nga ni Sus among gipangayo ang imong lamdag, imong giya kanamo, nga samtang magpaambit mi sa mga pulong sa Dios, imong timplahan sa imong panalangin o grasya, aron kini makatuhop usab sa among makaigsunan nga maminaw sa mga pagtulunan alang sa ilang kaluwasan. Amo sang gipangayo ang kalinaw sa kalibutan tungod sa daghang mga nilbong mga gubat sa lain-laing nasod, o kini nakahatag usab og kahadlok, kabalaka o mitaas ang presyo sa mga palaliton. Nangamuyo kami nga mahunong na nimo o Dios ang gubat o amo sang gipangayong panalangin o pagampo ni Santa Maria Birhen nga na kanimo. Kay iyang pagampo nga na kanimo o Dios dili man nimo balibaran. Amen. Sa ngalan samahan og sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. So mga igsoon niyata sa atong tulumanon ang atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Sa dili pa nako tawgon ng atong mga kauban, niya ay nasuwat sa balaang kasulatan. Nga nagingon, hain naman ang mga maalamon, hain naman ang mga makidadmanon, gipakabuang ko sila, hain naman ang mga maglalantugi, o gipakabuang ko sila, tungod sa ilang kaalam o tungod sa ilang pagkamalalison. So, kining pulong gisgutan o gilitok ni San Pablo diya sa balaang kasulatan sa 2 Timoteo, Kapitulo 5, versikulo 23, gigas 21, 22, 23. Mao man ni pagpasabot nga wa na kinaglana ang paglantugi o wa na kinaglana ang Catholic Faith Defenders o wa na kinaglana ang larangan kung kahigayunan nga dunay mga pag-inambitay, paghimo sa mga pag-ingon nato, pagpalugdang sa kamatuuran pinagi sa exchange, pinagi sa debate. Nawala na ba? O gawa na ba'y kapuslanan ang kaalam? Mao ni pangutana. Ang ato'y katubag dili ni kaalam nga gipasabot sa Ginoo kadtong kaalam nga gihatag. Kaya nasa Daniel 2 nag-ingon nga ang Dios nagahatag siyang kaalam niadtong makinadmanon. Ang Dios nagahatag siyang kaalam niadtong nagpuyo sa buutan nga kinabuhi. Sudon na gid kaalam nga gihatag sa Ginoo alang kanato. Ug doon na ba tayo mabasa nga ang yan lang natog ligdong nga panaglantugi gitugot sa Ginoo. Sa 2 Timoteo 5, 23 ngadto 25, likay lang ang binuang nga lantugi nga mo'y sinugdanan sa panag-away. So ang likayan na nato kanang mga binuang nga lantugi, buot pasabot kanang mga paggamit sa mga pulong nga unwarranted, nga wa kinaglana kanang mga makapasakit sa sigataw o mga paglubag sa kamatuuran. Di masugot niya na ang Ginoo. Nasa libro sa buhat sa mga Apostoles 13,
nga mingon si San Pablo ni Ilimas, kanunay nimong gibalitad ang pulong sa Dios. Busa anak ka sa yawa og doon na kay silot. Diya na hap si Ilimas tungod sa gisulti ni San Pablo tungod sa maong tao nga nagbalitad sa mga pulong sa Dios. So morning gilikayan og dili gusto ang Ginoo. Niya nang panaglantugi ng way hinungdan nga musangko sa away. Kung natong basahon ang buhat sa mga apostoles, dunay usa ka tawo nga si Apolos nga tinun-an ni Juan Bautista. Niya kining tawhana ni dangup sa mga Kristohanon nga pundok nga gitukod ni Kristo. Niya niadto gid siya ni Aquila o Priscilla, magtiayon nga hilabihan ka duol sa Ginoo, hilabihan ka buutan. Unya matud pa nga kini si Apolos na sa buhat 8:24, 20 og 28. Buhat kapitulo 18, versikulo 24-28. Nagingon nga kini siya uban gayud si gahom gidaog niya sa lantugi ang mga Hudiyo ug kana nabutya gayud sa pagpahayag pinasikad o gipasukad sa mga kasulatan nga si Jesus mao ang Kristo. So usa ni ka revelation sa Biblia nga this man Apolos nakadaog sa mga lantugi batok sa mga Hudiyo, nakabig niya. Now what style did he use debating with the Jewish authorities? Makita nato nga may nampuon nga tao si Apolos. Unya puno sa kabatid sa kasulatan matud pa. O kini siya miabot sa Episo ang usa ka Hudiyong ginganlag si Apolos nga natawo si Alejandria, tao nga batid sa pakigpulong ug gamhanan sa kasulatan. Mao ni ang 18 buhat 18:24 kinsa ni si Apolos mayong musulti og batid sa kasulatan. Mo na nakakabig siya sa unsa sa lantugi. Kay uban gayud sa gahom gidaog niya sa lantugi ang mga Hudiyo ug kana nabutya gayud pagpadayag pinasukad sa kasulatan nga si Jesus mao ang Kristo. So wa idili sa Ginoo ang ligdong buutan og mayo nga panaglantugi nga dili apilan sa mga kasuko, kaligutgot og labi nang dili apilan sa mga pulong nga mangilad sa usag-usa. Mao ni ang atong ikapaambit sa tubag sa pangutana nga the wisdom of God given to those who live in good life. Matud pa ni Daniel. Mao ni ang atong pagpaambit karong gabiyona unya atong sugdan sa pagpamati si Carlo Badenas. Daghang salamat Brad Sok og maayong gabi kanimo Brad Sok og sa atong mga suki nga tigpaminaw nining atong programa ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Unya sa di pa ko mangutana Brad Sok, greetings nako kanunay ni Brad Michael Cabunilas og ni Brad Romy Hinson og ni Brad Mario Agbo sa taga Cordoba og kanimo Brad Makong Mangyaw uban sa imong asawa maayong pagpaminaw. Unya sa naglantaw di sa atong live streaming Brad Sok si Sister Ninia Billy Habraw hautopat maayong pagtan-aw sister. Usa sa mga title ni Maria Brad Sok kining gitawag nato siya og advocate kun manlalaban. Kay naa man guna sa ato ang pangadji Brad Sok og sa iyang litanya nga si Maria mao atong manlalaban. Unya kung basahon nato ang Biblia Brad Sok, ang giingon ni Kristo Brad Sok, apan ang manlalaban ang Espiritu Santo nga pagasugoon sa akong amahan. Sa akong ngalan siya magatudlo kaninyo sa tanang mga butang og magapahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gipamulong kaninyo. Ang manlalaban Brad Sok mao ang Espiritu Santo. Ngano man Brad Sok si Maria gitawag man po natog manlalaban Brad Sok. Buot ba natong sabton Brad Sok kani si Maria ug ang Espiritu Santo equal ra ni sila Brad Sok? Palihog kog pagpatin-aw Brad Sok. Ang tubag nato niya na pinagis pagbasa sa Hebrehanon kapitulo 9. Unya versikulo 14 o 15. Dili ba labaw pagayod ang dugo ni Kristo nga pinagi sa Espiritu nga walay katapusan. Naghalad siyang kugalingon nga walay buling ngadto sa Dios.
Ug tungod niini, nining maong hinungdan siya si Kristo maong manglalaban. Usa ka manglalaban, usa ka bag-ong tugon. Naitabo ang kamatayon alang sa pagtubos ug paglapas, naisakop sa nayuna nga tugon ug nga gitawag makadawat sa saad sa panulundon nga walay katapusan. So gipahayag dinhi nga si Kristo maong bugtong manglalaban, taliwala sa daan ug bag-ong tugon. Sa unsa man pagka manglalaban, naitabo siyang kamatayon, naitabo siyang pagtubos. There is only one mediator between the Old and the New Testament by the fact of his redemption. Muna siya bugtong manglalaban sa pagpanubos. Pero doon ay mga giagdas Ginoo nga doon ay mga balaan nga mga tao nga gipaybaw si Ginoo nga kini masangpit nato. Nasa namabasa na sa Job 5:1. Sa Dewey version nag-ingon nga kung ikaw matud pa sa Dios, magampon ako, diretso nga rin ako, di ko maminaw kanimo, dangup og usa sa mga santos. Ang pung si Ginoo sumala sa libro ni Ezekiel 12:25. Dili masayop og nag-agda nga kini pagatumanon. So gipaybawas Ginoo nga ang iya mga pulong tinuod og dili masayop. Busa wa siya masayop pangingon nga kun mo diretso mog ampo nako og dili ko maminaw kaninyo, dangup og usa sa mga santos nga mo'y mo ampo alang kaninyo. Example na yon nasa Job 42:8-10. Tulo ka taos ilipas Bildad og Supar, ni diritsog ampo si Ginoo, nangayo silang mga pabor, pero ang Ginoo mitubag, dili ko kahatag kaninyo ilipas Bildad og Supar. Apan mahimong ihatag ko kaninyo, dangup ni Job. Sa katawo nga mapailubon, dangup ni Job, ug siya'y maghalat, ug siya'y magampo alang kaninyo, ug ihatag ko kaninyo niyang gipangayo, pero si Job mo'y magampo alang kaninyo. So klaro kayo ang intercessory power tungod sa umilidad kon pagka mapobsanon ug pagka mapailubo ni Job. Ang iyang pagampo mo'y gidungog sa Ginoo, dili kadto makasasala. Pero iba na, kamatuoran na, nga naa di ay gitudlo sa Ginoo, nga manglalaban sa nato, magaampo sa nato, labi na si Santa Maria. Kay sa Proverbio 15:29, ang pagampo sa tao nga buutan ng matarong, dunggon sa Dios, pero ang pagampo sa dautan, dili niya paminahon. Mao ka na atong tubag ni Dong Carlo Badinas, pero ato sang paminahon, si Steve Buti, kay tagsaraning mahaduaw nato, kay niyaron siya sa mayroong danong mga bulan sa iyang trabaho, pangandam, o hinaot nga malampuson kanunay siya sa trabaho. Labi na sad sa iyang pagpambit, pagtuon, aron ika paambit sa kaigsunan nato nga naminaw. Sila pa nato paminawon sila John Purka, si Mado Aquino, si Dennis Abarquez, ato sang si Rodi Racasa, ato sang ilakbit ngadto ni Dong Steve Buti sa gusto niyang ipadayag kanato karong gabi na. Daghang salamat Badsok, og labi na sa atong suki nga tigpaminaw karon. Doon na day ni PM nato Badsok regarding sa mga pangutana kay daghan na ang nangalibog ni ining San Juan 1:14. San Juan 1:1, 14 sa sinugdan ang pulong dinha na ang pulong kauban sa Dios ug ang pulong Dios. Sa 14 ug ang pulong nahimong unod. Kining pulong nahimo bago pa nato gisaysay mga miaging semana nga dunay upat ka kahulugan ini. Ang kinibang pulong nahimo kay nasa koy daghang mga Katoliko nga giwalihan ini ang ilang understanding nga sa diha ang Dios nahimo ng tao, nahimong unod, nausab na ba kana ganing God pure spirit, pero kay nagpakatao naman dili na siya pure spirit. Usa ni siya sa mga heretical teaching nga gitudlo sa mga erehiya kaniadto o gisupak gitubag sa atong simbahan. Ang kanang ug ang pulong nahimong unod, ang kanang pulong nahimo dinha maigsunan, balik ko nato, dunay upat ka klase nga kanang word nahimo. Una, kanang gikan sa wala, unya mitungha sa to pa
mga butang nga gipatunga sa Dios, ang tanang butang nahimo gihimo sa Dios, but pasabot nga dili na siya inkarnasyon, dili na siya moy pasabot anang inkarnasyon. Ikaduha, kanang ang substance na usab gikan sa pagkatubig gihimo ni Kristo og wine. Sa iyang pagkatubig na usab sa pagkabino nahimo og bino, kanang pong nahimo din ha, dili na siya moy gipasabot sa inkarnasyon. Ikatulo, kanang duha ka nature unya na mix sama ng hydrogen, duha ka hydrogen, oxygen, duha ka nature pag mix nahimong tubig. Dili na siya mooy meaning anang inkarnasyon. Ang ikaupat nga inkarnasyon migsunan, lisod ni siya tagaan og example, pero ni attempt paghimo og nga masabtan sa mga tao sama sa usa ka sundang. Karon pag-abot sa panahon gibutangan siya puan, sundang gihapon, apan napun-an siya at the same time wala siya na usab. Mao ni ang inkarnasyon. But pasabot sa hypostatic union og ang pulong na himong unod, but pasabot na namisunan nga sa dihang nagpakatao ang divine person, walay na usab kaniya. Atong basahon ang mga ato ang libro nga gikan gyud sa ato ang simbahan nagsunan, para di ta mga libog kay kung di ta makasabot nini, kung magsigit tag ingon nga dili na pure spirit, karon makaabot niya ni sa seminaryo, manudlo niya dito nga ang Dios dili na pure spirit, lisod kayo maparihata sa giskulahan ni Nestorios nga kadaghanan dito mga pari diin gikan si Nestorios nagtudlog irehiya. Mao ni hinungdan maigsunan nga during the time kang Arius Nestorios mi kaylap gyud ang pagka-irehiya kaniadto. Karon naglusod ang simbahan og guba kay nganuman pari versus pari, bishop versus bishop, kay nganuman nagtudlo magsayop. So mo na nga atong basahon ang ato ang libro para dili ta ma-irehiya. Paminawa niyo migsunan. And when we said that the nature of the word became flesh, diniya, the nature of the word became flesh na himong unod, as did the blessed Athanasius and Cyrillus, we mean that the divinity was joined to the flesh. Take note, we mean that the divinity was joined to the flesh. So klaro kayo, mo ni ang union. Pero ang union, again and again, wala na hitabo sa nature, kundili sa person. Hence, we cannot say the nature of the word suffered, for the divinity in it did not suffer. But we say that the human nature, not by any means. And we confess further that Christ suffered in his human nature. Further, that Christ suffered in his human nature. So that when we speak of the nature of the word, we mean the word himself. So mo na kanamingon ta nga the divinity did not suffer. Ang buto sabot niya na ang word, ang divine logos sa iyang divine nature, di yun na siya mag-antos, mag-suffer. Karon sa lain na to nga referensya, klaro kayo, gitataw yun din nga ang kanang simplicity din klaro kayo. If therefore after the union Christ's nature was as the heretic holds a compound unity, he had changed from a simple into a compound nature. Kana ganing moingon ta nga ang Dios dili na pure spirit kay nahimo ng unod, bisan pag ato nang i-deny nga wa ta nagtudlo og mix gyud na siya kay nausab man na ang pure spirit, nausab man dili naman pure spirit. Pero supak na sa libro ni Saint John Damascene, giingon din if therefore after the union Christ's nature was as the heretics hold a compound unity, he had changed from a simple into a compound nature, and is not of the same essence as the Father, whose nature is simple. Unsay nature sa Father? Simple. Karon, for the two natures were united with each other without change or alteration. Without change or alteration. Neither the divine nature departing from its native simplicity. So, klaro kay migsunan nga
ang second divine person, the divine logos, sa dihang nahimo siyang unod, wala na depart sa iya ang iyang native simplicity. Ang kanang iyang nature nga simple ba? God, ang nature sa Dios simple. Simplicity mga kaigsunan. Angot pasabot niya na nga mabitaw na bitaw nga sa mga libro ang divine nature o ang divine person one and inseparable. Sa uban nga libro, same reality. Walay distinction sa duha. Kaya nga naman, just imagine may sunan, ipiyong ang inyong mga mata. Pag huna-huna mo usa ka buta nga kanag yung pinakauna gyud ba? Dinha na daan. Walay nagpatungha niya. Kay ang Dios may sunan, walay laing elemento nga misagol aron nahimong Dios, no. Simple, dili siya compound mga isunan. So ang iyang being mismo, ang iyang self-existent ba, ang siyang pagkasiya, mao na nga ang divine person and the divine nature are one and inseparable. So ang Dios may sunan complete being, kompleto siya. Wala siya nagpakatao kay na may nanudlo nga Katoliko gyapon, na may nanudlo nga kanang nakompleto siya sa dihang nag-incarnate siya, which is heretics. So kini ato ang discussion maigsunan pagpatin-aw ni sa ato ang pagtuong Katoliko aron dili ta mahisalaag ni anang San Juan 1:14. Sa to pa wala na wagtang sa iyaha ang iyang native simplicity. Wa gyud na siya nausab. Karon tanawa ra gud, paminawan ninyo. For if Christ, being of one compound nature, is of like essence to the Father, then the Father also must be compound and of like essence with the flesh, which is absurd and extremely blasphemous. Mao na may sunan nga kung natudlo ta nga si Kristo ang Dios may sunan sa dihang nag-incarnate na usab siya, dili na siya pure spirit. Mao sa nay mahitabo ang may sunan sa kanang Amahan og sa Holy Spirit, makabaton sab sila og flesh. Kay si Kristo consubstantial with the Father man. Mao na atong hininayon pagwagtang sa atong nahuna nga kanang manudlo ta nga ang Dios maigsunan, ang kanang Dios dili na pure spirit kay nahimo nang unod. Karon sa katapusan maigsunan, kining dunay nag-ingon nga kinahanglan magtuon ta og philosophy aron ta makasabot sa Christology. Wrong. Sayop na maigsunan. Kaya nga naman, sumala pa ni Father Ricabay, usa ka pari nga nagsuwat sa libro nga Divinity of Christ, Christology. Ningon siya nga kanang theory kuno ni Newman nga dunay development sa teaching ba. Ningon siya nga walay development sa teaching. Ang development kana lang mga termino, sama ng person, nature, hypostasis. Mao na siya ang na-develop. Pero ang gituuhan kani adto, wa na siya nausab og nagpabilin na siya hangtod karon wa na usab. Karon niabot ang panahon, nisod ang philosophy, dinha gisod ang mga termino. So mo na maigsunan nga usa lang gyud kabutang nga ko ang ipaambit kaninyo sa katapusan. Giyon sa man nato pagtuon. Una, mobasa ta sa Catechism of the Catholic Church. Mobasa ta sa Fundamental of Catholic Dogma. Karon kung sa nining DORF katin-awan sa pagtuong Katoliko, paminaw mo pinin magsunan sa programa ni Bradshaw Fernandez. Karon unsay atong nadunggan, unsay atong nabasahan, dili ta mo let go ni ana kay nagtuo ta nga sayop atong biyan. Dili ta mo let go ni ana, atong tunan kung unsa katinuod ang gisulti ni Bradshaw, unsa katinuod ang gisulti sa CCC. Mao ni atong ilansang nga ato ang basis sa atong pagtuon. Dili ta maghimo og atong kaugalingong pagtulunan kay malagmit masipyat kita. So mora Bradshaw ako ang ikapaambit karon. Ani ko sa akong pangutana Bradshaw. Dinha sa 1 Timothy 3:15, Bradshaw, 1 Timothy 3:15, ang simbahan o iglesia mao ang haligi og sukaran sa kamatuoran. Unsaon man ito pag-reconcile Bradshaw nga doon na biyay teaching Bradshaw nga ang magisterium dili mo labaw sa Word of God? So unsa may gipasabot anang
kanang pag-ingon badsok nga ang simbahan haligi og sukaran sa kamatuoran nga kung atong hunaon badsok kini biyang tulo, tradisyon, magisterium, kining Word of God, wala biyay mulabaw nini. Pero sa unsang panghiyab badsok nga ang simbahan nahaligi og sukaranan sa kamatuoran. Ang buot yun ipasabot niya ng foundation, that the church is the foundation of truth and the pillar of truth. Kay ang truth nga gipasabot diha mong Word of God, kining Biblia ba? Ang mabasa na to sa San Juan 17:17 nga mingon si Jesus, amahan ko, balaan na sila sa imong mga pulong. Ang imong mga pulong mong kamatuuran. So, ang pulong si Diyos kamatuuran. Niya ang simbahan man, mo'y naghago, nagtuon pagayo, paghipos sa mga sagrado libros, mga secret books. Niya daghan. Pero ang napili, 45 ka libro sa daang tugon, 27 bagong tugon, 72 sa gyud ka linamdagan nga basahon nga gitawag sa simbahan og kini contains the words of God, na di ang Word of God. So by that, ang simbahan mo'y naghago, mo'y nag-introduce, mo'y gisgutan ni Martin Luther nga kitang mga protestante nakautang tagdako sa simbahang katoliko. Kay kung wa pang simbahang katoliko, wa kita karoy Biblia. So meaning the church mo'y nag-umol sa committee, sa mga scholars, mga inspired, brilliant people, niya hangtod na padayag nga doon na natay Biblia. Manang ang foundation ko, balay pa, sugod magyud. Ang foundation, mga dagkong bato, sugod yun na siyuta. Di mo do mo na foundation kay mo'y nag-umol sa mga maingon na to mga brilliant holy people of the church o labi na si San Hieronimo. So diya magsugod ang Biblia mo ng foundation of the truth of the Bible. Kunya pilar, tungod kay aron dili ni matumba, nagmaygod ang mga haligi. Ambot sabot, the church is the interpreter of the Bible. So mo nang nganlan ang simbahan og the pillar and foundation of the church. Mo na siya ang buot pasabot. Og sakto to imong gisulti nga diya sa panudlo sa simbahan kini mangyong tutulo sa 2 Tesalonica 2:15 si San Pablo mingon kini ang panudlo nga mong gitugyan kaninyo, ang tradisyon o ang sinuwat nga pulong sa Dios. Niya dayon ato sa nibawaan sa buhat 8:31-39 ang magisterium nga lamdagan Espiritu Santo nga mutudlo kanato sa kahulugan og pulong sa Biblia. Mo nang tulo, tradition, the written word, the Bible, and also the magisterium, the interpreter sa Biblia. Pero sa number 86 sa Catechism of the Catholic Church, ang magisterium dili labaw sa pulong sa Dios. O ngani ang magisterium alagad sa pulong sa Dios. Dili makahimo ang magisterium og dugma kun way mga pulong sa Dios nga sukaranan niya. Busa ang magisterium dili mulabaw sa pulong sa Dios. Catechism of the Catholic Church, paragraph number 886. Mo na itong tubag sa may pangutana ni Brad Steve Bote niya ato sang tagnon niya man si John Porca. Salamat Batsok o mayong gabi labi na das matalom litin Attorney Maningolo o ni Julius Ubos o labi na sa atong sunod pirmi ni si Brad Felix Bistudio usa sa mga kapitan sa una sa Barangay Kaningag o si Brad Nestor kining Roses kay di na siya matug og di makahuman di ni hapon kanadtong natong Martes wa siya ni hapon wa mahuman ang diwayarit. So mayong gabi labi na das kagnaan sa akong mga manghod si Bading og si Duming Purka o labi na sa atong mga kugihon diyang mga pare o pare sa Matalom ang tulo ka pare sa Matalom o labi na sa kagnaan si Father Alin Arayan nya mayong gabi sa atong mga organizer dia labi na mga kusinira karong nagtapok siya sa abuhan or kusina sa kumbintos kagnaan mayong gabi. Pangutana Bratsok nga magsukad sa Isaias 66 bersikulo 22 nga dito sa bagong langit bagong yuta but pasabot Bratsok langit na
humanahok mi ang kalibutan, napay adlaw Sabado. Akong pangutana Bradsok na dahil Lunes ug Martes ning langit Bradsok. Patay nawe ko ni kuan ning pangutana Bradsok. Ako sa katext sa Biblia nga modrit og tubag na nasa Pinadayag 22:5 nga dito sa langit ang muhatag kahayag og danag mao ang Dios Amahan og si Kristo nga iyang anak. Busa wa nay musubang nga adlaw, musahop nga adlaw ug wa na say buwan. Kay sa langit mo nanganlag nunc semper. Usa ka karon way pagkausab. It is not time. Kaya ang time, the meaning of time, dunay past, dunay present, dunay future. And that is the comprising nature of time. Pero sa langit wa nay time kay wa man ay nangagi, wa say umabot. Pulos karon mo ingon sa Agustin og nunc semper. So dito sa langit wa nay adlaw musubang, umusahop nga makaihap tag pituk adlaw. Ya mao nang Sabat wala. Kay didto mao na ang kinabuhi sa way pagkausab nganlan og the life which is immutable forever. Ang binisiyan niya na ang atong kinabuhi way kausaban hangtod sa hangtod. Mao nang mahal nga birhen nagpakita sa makadaghan og namatay man siya sa panuigon nga 64 matud pa sa tradisyon. Unya ang iyang edad og niya parod siya sa kalibutan mga 200 ka libo kapin. Kaya paghihap na tug-uno sa panahon man sa pagkatao ni Kristo. Ya 20,024 na baron. Sa ito pa, ang edad ni Birhen Maria, 2,000 na kapin. Ilabihan ng tigwanga. Pero sa pagpakita sa mahal nga Birhen sa Portugal, ilabihang gwapaha. Batanon o inahanon gyapon kay panagway. Sa Mexico, sa Lourdes, sa Portugal. Katong pagpakita sa ka mga bata, nakuhaan magyatog picture og nakita nga batanon kay mahal nga Birhen. Kaya dito sa langit, wa natay kausaban. Mao na ang tubag, busa wa na dito ingon nga maghihap tag pituk adlaw niya ang ikapito moong Sabado, dili na may tabo dito sa langit. Kaya matod pa San Agustin, there is no time in heaven, but nunc et semper, ang karon nga way kausaban. Unya, Brad Rudy Rakasa. Salamat Bradsok og maayong gabi sa tanan natong listeners ning atong programa Katin-awan sa Pagtuong Katoliko. Labi na gyud diha sa Barangay Ulap, Basak Pardo, Cebu City. Nila ni Saning Laraga, Tayox Limbaga, ug ni Luis Antumo Abing. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Karon Bradsok, aratas kasulatan sa Pilipos 1:18. Apostle Paul said, "It does not matter. I am happy about it that Christ is preached in every way possible, whether from wrong or right motives." Mingon si Apostol Pablo, "Kini walay balik kanako. Gikalipay ko kini. Basta lang isangyaw si Kristo sa bisan unsang paagi. Hiwi man o matarong ang tuyo." Pilipos 1:18. Sa Lucas 2:21, a week later, when the time come for the baby Jesus to be circumcised, sa 8 na kaadlaw ang batang Hesus, gihimo ang seremonya sa pagtuli kaniya. Lucas 2:21. Sa Galacia 5:2, sa maayong balita Biblia na kanayon, "Listen, I Paul tell you that if you allow yourselves to be circumcised, it means that Christ is of no use to you at all." Ako si Pablo, nag-ingon kaninyo nga kung magpatuli kamo, nagpasabot kini nga walay kapuslanan si Kristo alang kaninyo. Galacia 5:2. Akong pangutana ani Bradsok, unsa man gyud ipasabot ani Bradsok nga kung magpatuli ta si Kristo wa nanoy kapuslanan? Paliw ko no patin-aw ani Bradsok. Kining circumcision atong binisya nga tuli usa ni ka must sa ato pagikinahanglan yun sa usa ka bata ang wow kadlaw lalaki kay mao ni ang commitment sa Old Testament nga kanang maong bata giangkon sa Dios dili sa yawa ug sa kalibutan. Musa ang Dios mo itag-iya niya. So that was really holy compact between man and God. Pero niabot ang panahon nga kanang maong circumcision mo ang trademark
of the Jewish religion. Mo na nga ang usa ka tawo nga mas circumcised, committed siya to obey the commandments of Moses. Og nahimo ng giwakli ang Kristo nga manunubos o ang balaod ni Kristo. Mao na ang kalainan nga we are bound, magkapos ta sa usa ka commitment sa balaod ni Moses. Ug atong basahon dinhi sa Buhat 13:39 nagingon, og pinaagi kaniya ang tagsa-tagsa nga mutuo gipakamatarong gikan sa tanang nga butang. Kay gikan ini wala kamo pakamatarunga pinagi sa kasuguan ni Moses. So, buti pasabot the laws of Moses which were 1,000, libo mga balaod ni Moses, ilabi ang grabiha. So, nobody can really obey. Nasa mabasa sa Biblia na sa Nehemias Kapitulo 1, versikulo 13, nga wala gyud nakatuman bisan namang katigwangan may tungod sa adlaw ng igpapahulay. Tungod sa istikto, tungod sa kadaghan, nawala ang kahulugan o katuyuan sa balaod. Kaya diisin sa katuyuan sa balaod, katabang sa tao, katabang sa peace and order. Pero kadtong maong balaod, way nakatuman. Unya sa Ezekiel 20:21, wa say mga anak o mga batanon nga nakatuman. So, kung mauna, the essence of the law, sa Latin pa na, the ratio legis sisat, lex sisat, ratio legis. Sabot kung ang katuyuan sa balaod, mawagtang, kanang balaura wagtangon sad. Manang nagiwagtang, nagipahunong na, sumalas gisulti sa Diyos, kulos sa Oseas 2:11, si Yahweh ang Diyos sa manmingon, pahunungon ko ang iyang mga Sabado. Muna nga, balikon na to, nga ngano nga, kinahanglan ta nga, kining, dili kinahanglan nga, magapa, tuli gyud pa circumcision in the sense of religious connection, kay bound and obligated to obey the Jewish law, the Mosaic law. Nya masalikwa na ni Mos Kristo, o nga mahitabo, mahimo nun tangway nada, kay gisalikway na to si Kristo, o gisikway siya na to, gisalikway siya na to, napo kasugo, nga mauning makaluwas, napo kasugo. Nasa Ezekiel 18:27, kung gusto kang malangit, pag hinulsol, tumanang mga sugo, pagbuhat og mayo, ug maluwas ka. Ang balaod ni Moises, dili makaluwas. Muna hinungdan nga, ang circumcision at trademark that you will abide by, tumanon ganimo, ang balaod ni Moises. Nasalikwen na inoon, ang balaod nga tumanon na to, ang balaod ni Kristo. Ang balaod sa Diyos Amahan na po kasugo. Muna itong tubag sa pangutana, niya si Dennis Abarquez. Dengan salamat, Barsog, ug mayong gabi kanimo ug sa tanan nga nagsunod sa tuang programa ug sa live streaming, maayong paglantaw sa Facebook Live diha sa Mandawi City, si Attorney Mark Johnson Cesar, ug sa Compostela sa mga Matugas family, maayong gabi kaninyong tanan. Barsog, ang akong pangutana, mahitungod ining pagkumpisal sa pari. Kay ang mga igsuon natong mga dili Katoliko, muingon sila, Barsog, nga dili na kinahanglan nga moduol sa pari, kay ang Dios lamang maoy muhatag og kapasayloan sa atong mga sala. Kinahanglan mo direct tas Ginoo og dili ta moagi og pari, kay ang pari tao lamang sama nato nga makasala. Ang akong pangutana ni Barsog, doon na ba tay basihan, Barsog, nga kinahanglan moagi gyud ta og pari kung kita makasala? Kay lagi, Barsog, moingon sila nga ang Dios nasayod man sa atong mga sala og adto ra ta mangayog pasaylo sa Ginoo og dili sa tao nga gitawag nato nga pagkumpisal sa pari. Kay supak man ang mga dili Katoliko ani, Barsog. Unsa man natong katinawan ani, Barsog? Ang katinawan mo yung sa dako kayong marka sa nasuwat sa Biblia, palitan ni Salmista David, Salmos 32:5. Mingos David, o Ginoo, ako mikumpisal kanimo direktamente. Og sa akong pagkumpisal kanimo direkta, o imo kong gipasaylo. Mo nang gituhuan ni David nga nitabo kaniya, pero dili na tinuod. Wa siya mapasaylo. Nasa 2 Samuel Kapitulo 12, 12 nga 14, sinatan ni duaw kaniya. Kinsa mas natan?
ambassador of God. He is a prophet. Usa siya ka propita na niyang kagahuman gihatag sa Dios. Og pagkakita ni David nga himatyo na tungod siyang kasalanan, di siya ganan mukaon og di na siya katuog sa ato pa danas sa brink of death, ngilit sa kamatayon. Lipay ka siya og didto gisugid niya ang tanan niya mga sala uban ang pagginulsol. Unya naigo siya sa mga divine admonition ni Nathan, manindot ug mapulukon kayong mga pagtambag sa garbo ni David ug sa ulag ni David sa mga lawas nung kahinam daghang kay siya kasawa og ginulsulan og ni hukom si David nga biyaan niya ang mga sala tungod sa manindot nga pagtagik ni Nathan nga gipili ka nga hari og pinangga sa Dios. Di lang gingharian ni Seuta makapuyo kas gingharian sa Dios sa langit, pero kini imong tanang mga sala mualimbuad ka ngadto sa impierno kayong way katapusan. Nakonvertir si David. Nya human niya hinulsol, tanaw ang gihimo ni Nathan human sa admonition, declaration of forgiveness. O karon sultihan ko ikaw David, napasaylo ng imong sala. O ang imong anak mohatag nimong kasubo tungod sa imong sala. Mamatay siya 7 ka adlaw gikan karon. Mao nga si David kadtong ingon niya nga ditso ko kumpisal kanimo akong sala, pero siya maayo. Pagabot ni Nathan nga usa ka ambassador of God, pinilan sa Dios nga naghatag kaniyang lamdag pulong o pasaylo, declaration of forgiveness, anaulian sa David. Mao na ang dakong hinungdan nga doon nag-oral confession. Kay kung samtang magkumpisal ta, gigapos ta ni Satanas, gigapos ta sa mga sula nga dili ta kasibog, dili ta kalugti, ang divine admonition gikinahanglan. Himuunas pare. Anuwintid man ang pare sa buhat sa kaluwasan o sa pasaylo sa sala. Admonition. Dayon, dahitabo na sa Mateo 9:8. Nga samtang si Jesus na masaylo sa sala, misinggit ang mga kontra sa mga lakang ni Kristo. Bakak na, way tao nga makapasaylo sa sala. Mao na ningon si Jesus, wade mo may bao nga ako may gahong pagpasaylo sa sala. Niabiba ang mga tao. Kini din pagpasaylo sa sala. Gihatag sa Dios sa mga tao. Mga tao pag yun, plural. Ganaman, kay ningon si Jesus sa hapit na siya mugikan padung sa langit, gitigom niya ang mga apostoles nga sa 1 Pedro 5 ang mga apostoles mga pare. O gihatag ko kanyong gahom. O bisag kinsang sala ang inyong ipasaylo, napasaylo na. Bisag kinsang sala ang wanyo pasaylo, awasan mo pasaylo. With the admonition and power of forgiveness, importante na kay malibog ang tao. Dahil daghang sala, ma-depress, ma-indespair siya, maghikog na. Pero doon ay admonition, doon ay open declaration of forgiveness, maulian ang tao. O mao na tuyos Ginoo, nganong doon ay pare, nganong doon ay kumpisal. Kay kanang gahuma, gihatag na sa Dios. Ni Kristo nga labaw nga pare, o si Kristo mihatag sa mga apostoles, kinsa iya sang mga pare. Nga makahimo pagpasaylo sa sala, makahimo sa divine admonition, and declaration of forgiveness, makahimo sa sila og reparation. Nga himuon sa ka penitente nga ni kumpisal, atagan sa pina o mga disiplina aron may balik siya, makahimo sa reparation, pamayad sa iyang mga kasalanan. This is how the confession to priest is so important. Mahinungdanon kayo. Dili kay sama ni David nga diretso lang kung kumpisal mo Ginoo. Dili may mo. Kinahanglan doon na gingandan og ambassador of Christ nga mao ang ipilan sa paghimo sa proseso sa mayong pasaylo. Mo na atong tubag sa mayong pangutana sa atong kauban. Nya at balik ta nga rin ni Brad Carlos Badinas. Dagang salamat Brad Sok. Unya greetings nako ni Sister Nini Brad Bros Randaki Yentig. Mayong paglantaw Brad Bros.
Dunay pangutana diri Brad Sok, gipadala ni Igan Pison gikan sa Bohol. Brad Sok, mangutana ko, makasala ba ang sundalo or pulis ug makapatay? Ikaduhang pangutana Brad Sok, nganong wala man marehistro ang Katoliko nga simbahan? Palihog kog pagpatin-aw Brad Sok. Diyaso sa katigom nga gipanguluhan ni San Juan Bautista, may guwa ng pangutana. Nga ningon tungod sa kasundao, ako sundao, kami mga sundao, maestro, maluwas ba kami? Ningon si San Juan Bautista, maluwas mo, tumana inyong katungdanan, ug ayaw mo panglubag, ug ayaw mo pangilad sa mga sibilyan. Maluwas mo. So, makita na to ang tubag ni San Juan Bautista. Ug naasa na sa Roma, suwat San Pablo sa Roma, Kapitulo 13, 1-4, nga ang gobyerno nga ginias kalibutan kabubuton sa Dios o nga ang namunuan kaninyo adunay gahom sa pagsilot sa makasasala ug pagganti sa angay gantihan o sa ihatag buhis sa gobyerno kay sila ang gobyerno sibil kabubuton sa Dios. Mao nga ang atong mga sundao labi na sa atong panahon sa 1938 nga gibombahan ta sa Sapon unya gi suong ta gipamatay ang mga lalaki, ang mga bata gidunggab sa bayoneta, mga babae gipanglugos. Grabe. Muna nga itong mga sundao nga Pilipino, wapamabot ang mga Amerikano, asdang sila sa gubat. Daghang nangamatay nga mga Pilipino nga sundao, ug daghan sa silang napatay ng hapon. Ang pangutana, kadtong mga sundao na nanalipod sa atong nason, nakasa ba silang pagpatay? Wa. Mao na yung ingos Ginoo, wa. Na sa 2 Samuel 23:11 nga si Sama usa ka batid sa gera gigamit si Ginoo pagpildi sa mga dili mo tuog Dios nga nagguba sa mga templo, nagguba sa templo sa Dios og nidaog si Sama og mingon ang Dios, ako'y nakadaog. Kay siya gigamit si Ginoo sa pagpanalipod sa inosenteng katawhan. O sa balik ko na to nga subay sa nasuwat sa kasulatan gikan ni San Juan Bautista nga kung sa kasundao o pulis nga magtuman silang katungdanan unya dunay armado ron nga tao nga namusil na yang pulis mo tagbo aron pagluwas sa ubang mga tao nga mapatay sa pinasagad nga pamusil sa maong dautan nga tao nakapusil sa ang sundao ug namatay ang maong armado nga dautan nga tao. Wa siya kasa kay mo ng pagpanalipod sa inosente ning bangis nga wa na makailag unsay katarong. Mao nang tubag sa pangutana. Yan niya si John Porca. Salamat Brad Sok o bayong gabi diha ni Nanay Pining o ni Tatay Crescencio Dolorito sa Malapok Norte. Salamat nay sa inyong salamat ta sino nagkita ta nitong Domingo sumad man nitong Domingo sa ako pangutana Brad Sok nga nasugatan ug diha pud dai sa Juan Brad Sok sa ilang Brad Amit sa ilang Brad Danyo diha sa Marigondon. So mayang gabi ita ng Marigondon so magkita-kita ta umapon. Nya kiniligi Brad Sok kay mag-celebrate magusik ka 65 karong Biyernes 17 ambot maghikay mo kuno sila dito. Pero ambot lang mapusta ang biryan tanan. Basi gamay ra sigo igor mo sa manambong ba. Ako pangutana Brad Sok. Murag i-address na ko nimo ni. Kay nag-ingon man akong nabatian Brad Sok nga kamong mga Katolik Pitipender. Dili mo Katolik Pitipender, priest depender mo. Sige mo panalipod ang mga pare. Ako pangutana Brad Sok nga giunsa magid nimo pag sinati Brad Sok nga ganahan maka mo dipinsa sa Katoliko nga himo na utang priest depender. Unsa may atoy katinaw ni Brad Sok? Ang atoy katinaw niya na mo ang usa ka kamatuuran nasa Filipos 1:16. Nga si San Pablo mingon nga ako gipili gyud sa Dios nga mahimong tigpanalipod sa mayang balita ni Kristo. Gipili sa Dios. Sa ato pagkabubuton sa Ginoo nung nipili siya usa ka tawo sama ni San Pablo nga matud ba manalipod gyud sa mayang balita kung pagtulunan sa Dios. Kay daghan ba kay mga hiwi nga pagtulunan. Nasa 1 Timoteo 6 nga ningon si San Pablo kang Timoteo pabilin niya ng lugar. Kay daghang kay mga nagtudlo og sayop ug nangasalaag na ang katawhan. Ikaw mo'y mutulid sa mga hiwi nga pagtulunan og panalipod
sa katauhan sa Dios o panalipod sa pagtulunan sa Dios. Yato sa mabasa sa Balaang Kasulatan sa Judas Tadio 1, versikulo 2. Pakigbisugi kayo ninyo ang paglaban sa pagtulunan nga gibilin sa mga apostoles nga nahimong kabilin nga inyong panalipdan. So naagit sa Biblia nga manalipod kita sa pulong sa Dios. Kay bisan nga ni ang Ginoo nagsulti nga dunay mga tao mo pasipala niya. Nga sa Kaalam 14:30. Mingon ang Dios nga dunay duha nako kadili makapahimuot nako kadto mga tao magtudlog sayop bahin nako. Anyone who teaches erroneous teachings regarding me and to worship the idols. Mo nin duha naligot-gut ang Ginoo kun siya mismo ang mga tao manudlog sayop may tungod sa Dios. Doon libro sa Mormons nga ang Diyos Amahan aron daghan dali ang mga tao makigduol og mga dalagang maanyag aron mga anak nya kinsa nagpanak ang Diyos Amahan dako nang pasipala kay ang Amahan dili mohimo ni ana ka maghimog sala sa mga maanyag nga dalaga sa libro na sa Mormons. Mo na nga kinahanglan nga doon tigpanalipod og mo saysays kamatuoran nga ato nang naisgutan ni ganina ang kaagi ni Apolos nga tinun-an ni San Juan Bautista, namatay mas San Juan Bautista, medyoin siya sa Christians. Pinanguluhan San Pablo, Panguluhan San Pedro, ang aniya si Apolos. Nga matod pa, miabot sa Episo, ang usa ka Hudiyo, ngayon lang si Apolo, nga natao sa Alejandria, tao nga batid sa panulti, o gamahanan sa kasulatan. O kay uban gayod sa gahom, ngayang gigamit sa lantugi, ang mga Hudiyo na kabig. Ug nabutya gayod sa pagpahayag pinasukad sa kasulatan nga gisulti ni Apolos nga si Jesus mao ang Kristo. So makita na to giklaro gyud nga kini si Apolo usa ka batid sa panulti unya batid sa kasulatan nya dunay mga Hudiyo sa tinuong Judaismo na kabig niya pinagi sa lantugi. Pero dili ka naglantugi nga manginsulto ta nya may baby ay ta kay di siya mahimuot ng Ginoo niya na moningan lag ayaw mo matud pa ni San Pablo og apil sa binuang nga lantugi nga mo'y sinugdan sa panag-away. Ono Timoteo 2:23. So muna ang pahinumdum sa atong tubag nga ang Catholic Faith Defenders dili kay panalipod sa pari, panalipod sa pagtulunan. Yan na may pagtulunan simbahan nga pagkapari sa apil na ang panalipod sa doctrine of priesthood. Dili ta mo ingon nga naglaban ta sa pari. Laban lang ta kung kini naugdaugon atong suportahan sa pagampo ug panalipod sad aron nga siya mulungtan, siya muluhaton. Mo na atong tubag sa pangutana, balik ta ni Brad Steve Buti, padayon niya sa pagpaambit unsay mga na andam niya aron malanog ang iyang mga pagtudlo, pagpaambit gikan gyud sa mga libro sagrado iyang gitun-an. Nalagoy kuan mo ato lang pangutana Bradsok kay hapit na itong oras karon usa sa mga argumento Bradsok nga gigamit sa mga sabadista. Kini ato ang usay Bradsok moingon ta nga gilimpyuhan na ang pagkaon kay dinha sa buhat Gs 12 ngadto sa 15 dunay kuan kanang panapton ba habol nga ni gitunton unya ningon ang Dios kaon Pedro unya ang si San Pedro ningon nga nakibaw ka Ginoo nga di ko mukaon unya ningon ang Ginoo nga ayaw ing nagmahugaw ang gilimpyuhan na sa Dios. Pero Bradsok, kung ang sabadista mo ipasultion, mingon man sila nga kuan ra man na kanang panan-awon ra man na. Panan-awon ra na siya. Dunay kahulugan ni ana. Ang kahulugan ni ana mao si Cornelio nga pagano nga kabigon Bradsok ba. So dili gyud na siya literal nga ipakaon gyud ang kuan. Ipakaon gyud ang mahugaw kay kana siya panan-awon ra na siya. Nga ang meaning niya na
ang paganos Cornelio kabigon ngadto sa pagkakristyano. O sa may kasulti nato na Brad Sok? Kadtong pananahon nga gituntun ang usa ka dakong habol nga upat ang corner nya dito tanang mananap nga nagkamang. Yan ingon ang tingog Pedro ihaw og kaon. Ug si Pedro mitubag, no, dili kay wa gyud hugaw nga niagi sa kong baba o Ginoo. Yan itubag ang tingog iya sa Ginoo ayaw nganlig bastos ug hugaw ang humanal limpyuhi sa Dios. So, ang atong mga kaigsunan nining gisulti ihaw kaon ya ilang gi sabot nga kana usa ka pasumbingay usa ka pananaon nga nagahulugan dili literal. Ya mga butman ang mga tao mingon man nga ihaw kaon kun mao ka doon mo tayo nangita nga pundok nangita San Pedro. Yan ingon bang ihaw kaon ihawon dito ni San Pedro. Kay literal baka doon na magani kahulugan nga lain. Granting nga kana mo ilang sabot pero niya man sa San Marcos 2 nga ang Ginoong Hesukristo nilaban sa mga apostoles samtang sila gibaybiay o gipakasa tungod lang kay sud sila sa harden o farming area og nangaon og kadtong kikuso-kuso nilang trigo. Masay pong sa itong Ginoo nga ayaw sila hukmi. Kaya matud pa ni Jesus wala na hugaw sa pagkaon. Ako nang gilimpyuhan ang giisip niyang hugaw. Mo'y pong ni Kristo. Busa, walay makahugaw nga pagkaon gikas gawas. Muagis baba. Padung stiyan ilabay sa ilit. Kay limpyo naman. Abi ninyo kung sa'y makahugaw, ang gikas kasing-kasing. Ang pagdumot, ang kasilag, ang mga pulong ang hilad, panglibak, mga pagpanapaw, mga buhat, nga supak sa sugo sa kaitasan. Muna makahugaw ninyo dili ang pagkaon. Muna giklaro gini ni Kristo, ako nang gilimpyuhan. Nya naas Biblia sa Ezekiel Kapitulo 12:25, ang sugo sa Dios dili gyud langan-langanon matud pa ni Ezekiel. Tumanon gyud na dili iuswag. Busa paingos Ginoo nga kining ako nang gilimpyuhan dili nimo liquid dili na to balit-aron nga kanaingon nga gilimpyuhan na nga wa day limpyuhi busa dili gyapon makaon. Og si San Pablo mihatag og paybaw sa iyang sinuwat sa Tagaruma 14:20 wala na hugaw sa pagkaon. Kung doon ay taong nagunaw na nga hugaw ang pagkaon kanang tawhana ang iyang una-una mo'y mahugaw dili ang pagkaon kay gilimpyuhan naman sa maugyapon kining Roma 14 bersikulo 4 ug 5 kuno na usa ka tawo nga mukaon bisag unsa pasalamat siya sa Ginoo ayaw nagtamaya. Kuno na siya sa tawo nga magpipili-pili iyang kanon niya pasalamat siya sa Ginoo ayaw sa nagtamaya. So makahimo ta pagkaon bisag unsa agad sa madawat sa atong ginawaan. Pero di ta mukaon bisag unsa pasalamat sa tas Ginoo. Ingon San Pablo, mao na ang husto ninyong pananaw may tungod sa pagkaon. Sa motong tubag nato ni Brad stay buti, yahiyab tanta sa panahon. Ato nang pasalamat usab sa atong mga social concern sa Talisay City, ang Mayor sa Talisay, Samsam Gulyas, sa Batanon nga madasigon kayo sa pagtabang sa mga kabus. Mga Batanon, doon ay eskwelahan nga way bayad, way tuition fee, way hospital nga dunggo ta dito, way bayad ang doktor, way bayad ang tambal. Og labaw sa tanan mo ang iyang pagduaw sa mga barangays, pagsusig unsay mga gikinahanglan sa ilang panginabuhi, labi na sa agriculture o labi na sa mga ingno nato pagtabang sa mga households nga gikinahanglan kayo. With that, nakadawat siya og award kadtong panahon sa COVID nga gisangka niya pag-ayo og pagpanalipod sa mga tao nga dili ma-expose ug dili mamatay sa COVID. Tungod niya na ang
kapunungan sa Asian Pacific Luminar Awards na dawat niya tungod niya ng pagka-concern, pagtagad, panalipod sa kinabuhi sa mga hulga niyadtong COVID-19. O nadawat sa niya ang labing taas nga award gikan sa national government to the local, ang Seal of the Good Governance. Nadawat niya ang award sa iyang care and projects for the youth. Nadawat sa niya. Manya ningon ng mayor nga dili man ni ako ra, kundi tungod sa mga tabang sa mga katawhan o labi na sa council. O sa iya sang kapika si Ria, congresswoman sa 1st District, daghang kay gyapud-apud nga mga tabang para sa mga kabus sa iyang distrito. Busa usa kini ka dalaygon nga ang maong pag-alagad gipatigbabaw labaw sa dungog, labaw sa bahandi, kundi maabot ang pagkinahanglan gyud sa magkinahanglan sa kabus. Doon na siya aksyon agad nga kuno na mga masakiton. Nya doon ay resita sa doktor wa ikapalit in taon. Kanang iagi sa siya og usa ka laboratory test. Libre sad ang laboratory test. Libre sad ang tambal. Mao nga ang mga talisay noon nangagho sa pagpangagho nga hinahot unta nga ang maong mga buhat sa kaluoy sa mga kabus mapadayon. Unya, hayab tantas itong panahon. Salamatan ni Stay Buti nga guest na to karon, si Carlo Badinas, si Dennis Varquez, si Amado Aquino, o si Rudy Recasa, John Porca, kauban na to. O sa atong technician, si Brad Julius Kapulutan, o si Dunong Lapi. O sa atong manager, Reverend Father Philmar Phil. Ganoon ay programa ang Bidlisyo sa Maing Balita. Nindot kayong paminaw. Atong manager sa DYRF Radio Puwersa. Daghang salamat. May gabi istanan. Inyong nabati ang tulumanon. Katinawan sa pagtuong Katoliko. Hinaut nga nakapambit kami kaninyo sa katinawan sa atong pagtuong Katoliko. Hangtod sa sunod higayon. Salamat. Radio Puwersa!